Sa atong tinahod nga mga magtutudlo, mga higala, ug labaw sa tanan kaninyo nga mga ginikanan nga gikan sa mga nagkalain-laing lugar. Maayong hapon kaninyong tanan. Good afternoon. Taod-taod na pod ang akong kasinatian isip usa ka magtutudlo gikan sa usa ka private school ug karon ana-ana sa public school. Ug ingon man ang akong kasinatian sa dako o gamay nga tulunghaan ug ang pakighimamat sa mga ginikanan nga naa sa lower grades, especially kindergarten, grades 1, 2, and 3. Ang among tumong og tinguha karong hapuna pinaagi niini nga webinar mao kini. First, to reach out to you as parents para mapaambit namo kaninyo ang among mga nagkalain-lain na mga pamaagi aron kamo matabangan sa pag-assist sa reading skills sa inyong mga anak. Ikaduha, or the second, mapakita namo as teachers ang among willingness to help, support, ug dakong pagsabot sa inyong mga concerns as partners, especially during these pandemic times. Ang akong pagahisgutan karon adunay tulo ka parte or 3 parts. The first part, I am going to share a short background kung asa naka-anchor or naka-angkla ang tanan namo nga gingbuhaton as teachers. In other words, aduna kami references or basis nga among gisunod. Second part, I am going to share about the kindergarten curriculum framework. Tungod kay pinaagi niini, makatabang kini kaninyo nga mailhan, masabtan, ug labaw sa tanan magiyahan kamo sa insakto nga pamaagi sa pagdala or paghandle sa inyong mga anak. And the third part are the different suggested reading intervention. Originally, the webinar is intended for kindergarten only. Nganong kindergarten lang man? No? Tungod kay ang kindergarten, wala kaayo natagaan og importansya or wala kaayo natagaan og higayon, no? Tungod sa paradigm or panglantaw sa mga uban nga mga ginikanan, kay very common kaayo nga linya nga atong madunggan mao kini. Sagdi lang na sila kay kindergarten pa bitaw na or kindergarten ra bitaw na sila, wala pa na mga buot o mga bata pa kaayo, no? So mo na siya ang common nato nga gakadunggan. Especially ako as teacher, mostly ang comment is bata pa na siya, no? Pero karon malipayon kaayo kami tungod kay out of 86 participants, 22% are parents from kindergarten learners, 56% are from grade 1, 9% are from grade 2, and 11% are parents from grade 3 learners. Among gusto ipaabot kaninyo nga ang kindergarten, grades 1, 2, and 3 are the most important stages of development, the most important learning foundation. Karon nga walay face-to-face classes, some or mostly are experiencing reading as very challenging. Ug nidaghan ang challenge readers. Ngano kaha kini? Daghan factors or hinungdan. Maybe health condition, kung face-to-face, absenteeism or tardiness, tungod sa kawadon, no? Poverty, gutom, kalisod sa panginabuhi, kalisod sa panahon.
reason is kaning no permanent address. Labi na kung ang amahan or inahan kanunay nga na-transfer sa lain-lain nga lugar, so ang bata is ga-adjust siya permi, no? Another factor is the environment, ang palibot, no? Insurgency, kanang biktima kanunay sa kagubot sa palibot, no? Kanang gira-gira. Or calamity, biktima sa baha, biktima sa linog, no? Mga sunog, soil erosion, ug uban pa. Then, lack of interest. Daghan kaayo nga mga factors. Og isa pod is basin pod og dunay kakulangon ang iyang foundation sa iyang early years. Sa mga ginikanan nga ani adiri karon, try to imagine or picture out ang cognitive development sa inyong anak 2 to 3 years ago. Or bisan karon at present. Obserbahi kuno, i-recall ang ilang behavior. Obserbahi ang ilang liho. Kamusta sila when it comes to education? Now, when I say cognitive development, I am referring to their language skills, ang ilang literacy and communication development, particularly their auditory, visual perception and discrimination, oral language, alphabet knowledge, and phonological awareness skills. Sa laktod nga pagkaistorya, kamusta ang ilang pag-ila, paglitok sa ngalan o tingog sa mga letra, no? The name and the sound of the letters of the alphabet? Can they identify distinct sounds in words? No? Unsay magkapareho, unsay nakalahi, mga pareho og tingog sa katapusan, ug uban pa. No? Now, these are the very basic and very important skills for our 5-year-old learners. Siguro para sa ato nga mga adults, no, mga dagko na, this is very easy. Sayon ra kaayo ni siya, no? Pero sa mga bata, this is something new. This is something that is difficult, lisod para sa ila, challenging, no? Nga kung masipyat kita sa isip usa ka magtutudlo or isip mga ginikanan sa paggiya kanila sa atong pamaagi, no? Kung dili nato mainsakto ang atong mga pamaagi paggiya kanila, posible nga mahimo kini nga traumatic experience kanila, mawala ang ilang gana sa pagtuon, mawala ilang gana sa pag-eskwela, imbis nga fun, exciting, and meaningful learning. Kining tanan nakita na sa atong departamento sa DepEd. Mao kana nga gimove na ang Omnibus Policy on Kindergarten. Unsa man ni siya about? So mao kani ang DepEd Order number 47 series of 2016. Unsa man ni siya about, no? Kini bahin kini sa DepEd Order nga naghatag og komprehensibo nga kindergarten education policy nga naglangkob sa mga nagkalain-lain nga components aron maimplementar og insakto ang kindergarten education program. Unsa man sama sa curriculum, no? Kaning gitawag natong mga subjects. Instructions such as teaching methodologies and strategies. Ang assessment, learning resources and instructional materials nga haom og tukma alang sa edad sa mga bata, 5-year-old kindergarten learners. Ang learning space and environment is very important. Karon nga walay klase sa tulunghaan, nara sila sa balay, hinaot unta nga inyo sad sila nga gitagaan og space nga ila lang gyud, lamisa nga gamay, no, ilang study area para matagaan sila or ma-providean sila ang insakto nga environment sa ilang pagtuon. And then monitoring and evaluation for the standard delivery of kindergarten services.
So mao kana siya ang atong DO 47 series of 2016. Tanan guidelines, enrollment, unsa nga edad, unsa ang pagpamaagi sa pag-assess, tanan-tanan nga mga kinahanglanon nga among angay mahibaw-an isip magtutudlo anaa dinha, naglangkob ni ana. Ang ikaduha is about the kindergarten curriculum framework. Aduna kitay gitawag og standards and competencies for 5-year-old Filipino children. Mao kini ang among giya, no, as teachers. Pero sugod atong nag-pandemic, adunay bag-o. Gi-compress ang tanan nga mga skills, mo kini ang gitawag og most essential learning competencies or MELCs. Not only for kindergarten, but also for elementary. Kung inyong tan-awon kining simbolo nga anaa dinhi, ang circle or lingin, mao kini ang nagpakita kung unsa ang system sa kindergarten education nga kinahanglan sundon ug buhaton, no, tumanon namo nga mga teachers. You'll notice nga adunay gitawag nato dinhi og interlocked ellipses nga nag-represent kani siya sa 7 domains nga kinahanglan nga buhaton sulod sa tunghaan aron mapreparar ang bata sa next niya nga level. Inyo sang napansin nga nagporma kini siya sama sa usa ka bulak, no? A flower that portrays the gradual unfolding but steady development as it is expected of every child. Sama sa usa ka bulak, the child is seen as being in the process of blossoming, no? Pareha sa bulak nga piuos, hinay-hinay kini nga mubukad, hinay-hinay kani nga ma-develop. And it should not be forced, because if you're going to force it, it might lose its chance to be fully mature. Ang domains are enclosed by the learning areas, anaa dinhi dapita, no? That will meet in grade 1 onward, for which they are being prepared. Kaning niya dinhi sa yellow part, no? And then the outermost layer, kaning naa sa blue part, indicates the curriculum themes upon which the kindergarten curriculum guide or the teacher's guide is designed, and it has been created using the thematic or integrative approach to curriculum development in spiraling learning process. Kung tan-aw nato kining framework was designed developmentally appropriate practices, individually appropriate, and culturally appropriate. Gibasihan po niini ang principles of child growth and development, learning program development and assessment, ug ang ikatulo, constructive, integrative, thematic, collaborative, reflective, and most of all, play-based approaches. Kani importante kaayo kini siya, no, nga atong mahibaw-an kung unsa ang mga principles behind the National Early Learning Framework. On the child growth and development, kani common gihapon kaayo kini sa akong pakighimamat sa mga ginikanan sa kindergarten o ingon man sa mga lola, no, mga guardians, nga moingon sila, ngano maning bataa ma'am, uy, ang akong apo ma'am kani siya pinasagda ni ma'am. Pero maayo kay nga bata, kaninoon nga inatiman, inariglar, gikuwaan pa gid nag-tutor, dili pa gid makahibalo, ambot aning bataan ni ma'am. Kanisad siya nga bata, ma'am, maayo kay ni mo drawing, pero pasulat ta gani, di gyud mo sulat. Kani pod bata na iniingon pod nga mama nga, kani mailan nimo TikTok, pero dili gani ni kabalo mo
ilag numero ug letra. TikTok nagihibaw-an ani. Maayo pa to among silingan. Maayo pa to. So, they are comparing. So, remember, on child's growth and development, atong hinumduman that every child is unique. So, kung mahimo, walay comparison, no? Tungod kay unique gayud ang tagsa-tagsa ka bata. Ikaduha, every aspect of growth and development is interrelated and interdependent, no? So kung mahimo, continuous ang pag-nurture, ang pag-amuma, ang pag-areglar ug paghatag sa good and caring nga palibot o environment para ma-maintain, no, ang iyang healthy o maayo nga relasyon sa iyang mga ginikanan o sa iyang palibot, no? Dako kaayo kana siya nga tabang. Ang ikatulo, the learning and development of every child involves series of complex and dynamic processes. So kung ang inyong anak adunay daghan nga pangutana, palihog tagaan siya og panahon ug oras nga matubag ang iyang mga concerns, no? Ang iyang mga pangutana, dili kini siya hatagan og answer nga kanang base lamang, no, sa inyong mga nadunggad, pero kung mahimo katug yung mga factual nga mga answers based on facts, no, adunay kamatuoran kay iya gyud nang madala hangtod sa hangtod. Ang ikaupat is that the child must be encouraged to aspire beyond one's own level of achievement. Kung mahimo, permi gid siya i-motivate, i-encourage, no? Bisan unsa kagamay nga achievement, kung aduna siya nahimo, please take time to appreciate, no? Unya, ang pinaka-last, every child is a thinking, moving, feeling, and interactive human being able to actively participate in the learning and development of self. So, in the context of family, community, including cultural and religious belief. Isa po na siya sa mga factors nga dako kayo og tabang aron ang kahibalo sa bata, no, mag-prosper kini. Ang ikaduha nga principle mao kini on learning program development. What are this? The learning program is child-centered. Tanan kani siya nga gipahimo sa mga experts, no, kaning among gibasihan, ang among reference are based from the studies of our experts and of course, child-centered kining tanan. Unsay but pasabot niini? Dili lang usa ka areas ang giplano nga ma-develop, kundi holistic way, no? By which young children grow and develop, no? O again, dako kayo factor ang pamilya, ingon man ang community, ang support o pagsabot. Ang ikaduha, the learning program is appropriate for developing the domains. Katong pito nga akong giiskutan kaganina, ug ato kanang ipalawom unya, makita nato na siya. And then the learning program is implemented by way of diverse learning activities. Unsa man nga mga diverse learning activities nga gipahigayon karon, no? Aduna kitay enhanced multimedia technology such as interactive radio, audio-video clips, and computer enhancement activities. O gamit kaayo na siya karon, especially during pandemic times, no? Mga online classes. So, for those who have resources, napalawong gid kaayo ang ilang pagtuon tungod niining gitawag nato og diverse learning activities using the multimedia technologies. Ug ang ikaapat, the use of learning materials and other resources that are locally developed and or locally available is encouraged, no? Ang paggamit sa mother tongue shall be used as the child's language of learning. Kani ako gid ni siyang ipalawom o ipasabot kaninyo. Overwhelming kaayo ang mga reading materials nga atong makita sa internet, sa YouTube, unya sa atong ka-excited, ato dayon ni siyang awaton, no? Unya, dunay parent nga nag-feedback nga nag-ingon siya, ngano ka ning DepEd ma'am no nga
Kanira ba akong anak, kabalo na nimo in English ay, English speaking ni siya, kay magsigitan of YouTube. Unya ang DepEd, nagbinisaya na nung diri sa eskwelahan. Nag-deteriorate na noon ang kahibalo sa bata, imbis na maayo na unta mo English. No? Iya ma'am, kabalo na ni mo basa. Mubasa na ni siya ma'am og batkat, matsat, ratpat, master kay mo basa ma'am. So ako nga teacher na amaze ko, ningon ko wow, it's amazing. Sige bi, ako daw tan-awon, akong paminawon. Ug tuod man, ang bata, maayo kaayo sus may kay iyang pagbasa, no? Akong girambol-rambol ang kaning mga words nga anaa dinhi, gibali-bali nako, iyag yung mailhan, no? Og sa dihang ako siyang gitest ang pulong nga bat, akong gibali, no? Akong gibali kani nga mga pulong, wala man na niya nabasa, wala niya nailhan. Dili gani iya malitok ang sinugdanan nga tingog sa letra. Mauto nga nakaingon ko nga ang bata wala di ay nagbasa. Iya di ay gi-memorize. Mauna nga kung tagaan na siya og exercises nga bali-balihon ang mga letra, no, ang position sa letra or even paggamit sa mga common nga mga letters nga niya dinhi gigamitan og combination. Dili ka na niya mabasa, no? Now, ngano nga binisaya man ang gamiton, nganong girekomendar man gyud, no? Anaa gid na siya diri sa DepEd order nga kung mahimo local gyud ang atong gamiton, mother tongue ang atong gamiton. No? Tagaan ta mo og specific examples. Even gani sa mga highly industrialized countries like Japan, South Korea, China, France, no? Ug uban pa nga mga dagko nga mga countries, ang ilag yung gimaster o gigamit nga pulong, mao gyud ang ilang first language. So ang ilang mother tongue before they learn the second language. Kay lahi ra gyud ang mga pamahagi, no? Sa ato dinhi sa Philippines, ang nahimo is aduna kitay Bisaya kung niata sa Mindanao, gitun-an pud nato ang Filipino, adin ayha din ang English. Kung naa sa Manila who are speaking in Filipino, Tagalog, ang ilang nahimo nga second language is English, no? So, unsa man gikalainan ani? Ang Bisaya lahi ra pod, ang English ra lahi ra pod. So aduna ko'y ipakita kaninyo nga example. Okay, sama ni ini. Sa English, kung ato ni siyang basahon, pareha ra ni siya, no, letter A that makes the sound a. So kung magbasa kita, mayong kita bat, cat, mat, sat, rat, pat, o mo kini nga mga pulong. Kaning mga nakapula nga letra in English, ang tingog ni ana, ang ngalan is letter A that makes the sound a. Like when you say anchor, alligator, axe. No? The cat sat on a mat. So kung magbasa kag sentence, the cat sat on a mat. Karon sa Binisaya, ug I hope ma-observe ninyo unsa ang kalainan. Ang letter A using the mother tongue or sa Binisaya, ang letter A sa Binisaya it's a. So you say adlaw, ampalaya, ahos, alimango, abukado, no? Alubati, abuhan. So katutanan siya mga Binisaya nga pulong. So ang atong pag-produce sound. Karon sa English, ang letter A lahi ra tayo. When we are going to utter the sound of letter A in English, that's a.
And then the letter O, it's O. And then the letter U, it's O. Sama sa pulong nga mayon kita og cat, cot, and cup. Mad, mud, mud. Gnat, not, nut. So, kung dili kaayo nato matagaan o sample, no, or ehemplo kung unsa ang insakto nga pamaagi sa English, ang pagbasa niini mahimo na kini nga cut, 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 o mud, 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 nut, nut, nut. So, it is not just about reading, it is not just about blending the letter, the sound of the letter, but what is important also is that tun-an nato kung unsay insakto nga pamaagi sa pag-pronounce sa pulong, sa words. No? So, lahi ra kaayo. So, lahi ra gyud ang English nga pamaagi. No? Another example is bad, bod, and bot. No? So, lahi ra gyud kaayo. Dapat na nato, that's another skill. When pag-abot sa panahon nga aduna nay English subject, which is third quarter, pag-abot sa mga bata sa grade 1. So, karon, samtang bata pa or nagbalik ta karon sa basic sa reading, ako kamong gihangyo nga maggamit kita sa mother tongue, no? Ikatulo nga principle on learning assessment. Assessment is done to monitor learning and know where the child is at. So, dili kani siya gihatag as a test, but gihatag kini siya, ato kini gihatag sa bata, for us teachers and parents to know kung asa nata angay, kung unsay angay nato nga area tabangan ang bata. Ikaduha, assessment is crucial to identifying the child's total developmental needs. Kung unsa gyud mga angay pa niya nga i-improve. And assessment is best conducted on a regular basis. Dili kay didto ra sa katapusan. And then, the result of the learning assessment of a child shall be kept strictly confidential. No? Confidential para kini sa mga ginikanan lamang or sa guardian. Developmental domains. Developmental domains refers to specific aspects of growth and changes in children. These are represented by the ellipses to show interconnectedness in the holistic development of children. The contents of each developmental domain are defined by learning expectations as follows. Socio-emotional development, values development, physical, health, and motor development, aesthetic, creative development, mathematics, physical and natural environment, and lastly, language, literacy, and communication. Napo ko'y mga parents, nakadungog po kong feedback sa mga parents na naana sa grades 1, 2, and 3. Dili noon tanan, pero some of the parents nag-ingon, kato magong kinder pa ni sila man, kay sige lang dulaay, sige lang dula-dula. Pagit klaro, unsa nga subject, wala gid gani naka-specify, no, kung unsa gid nga area, kay amot man mo, unsa man tong gisgutan ni ma'am, no? So meaning, wala kaayo nasabtan ang mga nagkalain-lain nga domains. Now, sa kindergarten, mo ni siyang gitawag nato og curricular themes. Atong gigamitan og curricular themes tungod kay ayha pa man sila ga-practice o express sa ilang kaugalingon
ga-learn og mga bago nga mga pulong, no? So, ga-i-practice pa ang receptive and expressive, no, language. Ug unsa man ang pinaka-best topic nga ilang pwede ma-express, and that is about themselves. So, ang kindergarten is dili taga hisgot og specific na subjects, pero ang tanang subjects is integrated na ni ana nga tema. So, myself, no, mo kana ang mga theme, my family. So, ang bata, pag mag-istorya na siya bahin sa iyang kaugalingong daghan, kaya siya pwede mga share. Ang iyang mga likes, dislikes, iyang birthdays, iyang gusto, dili gusto, what can make him sad, what can make him feel bad, no? Makapasuko kaniya, makapalipay kaniya, makahatag og excitement kaniya. Bahin sa pamilya, no? Daghan kay siya pwede maistorya. And then my school, so nag-anam-anam. Kaya nag-eskwela na siya. And then about the community, mo din ang sa community, there are different places in the community. Dayon mag-nature walk dayon, mag-adto mi sa canteen, mag-adto no, about sa school, then mga videos and pictures bahin sa market, churches, mga park, no, different places in the community, and different people in the community. Doctors, engineers, nurses, o uban pa, teachers, no? And then, more things around the child. So, kani siya, mo kini siya gitawag nato curricular themes. Nga ang atong gigamit gigamitan nato din siya og 7 domains. And ang approach nato ani is interactive, no? It's a play-based nga pamaaki. So kung nakita ninyo sa classroom nga nagdula-dula lamang sila, dako kaayo og tabang ang role-playing activity for these children to improve their language skills and then their self-confidence ug uban pa mga nagkalain-lain nga mga skills nga angay i-develop and i-prepare for them to be ready in grade 1. Okay, the next part is the transition from kindergarten to grade 1. So if you'll notice sa kindergarten, kung natingala mo nga paano man sila sige magdula-dula no sa daily activities, do na gid tay outdoor and indoor games, no? The teacher is always ready to allow children to play and introduce lessons, no, and concepts in a form of songs, play, and even role-playing activities. Kanang active gid siya, interactive. Why? Because ang social emotional development sa bata and even values development, pag magdula na sila, makita na gyud maobserbahan gid na automatic sa teachers and even you yourself at home, no, makita na iyang abilidad kinsa tong sharing, katong mature enough to understand and kanang humble enough to accept kung mapildi siya. Pero diha po nimo makita kinsa tong di gapahulam, launghan, ulitan, katong dili ga pakialam, no, kanang dili ka pakialam kung say feeling sa uban, mag-cause dahil na siya og away, labis, no? So makita na diha na siya maobserbahan. Then the physical health and motor development. So as early as kindergarten and even grades 1 and 2, kita na yun, no? Kung kisa to yung mga potential, mga athletic potential, and then katong na mga hilig, o kato kung na-struggle, no, na siya'y diferensya sa iyang ano man hindi man mulihok nga bata, ano hindi man kuan. So alarming po siya. That's why we call the attention of the parents. So daghan kaayo pwede makita, maobserbahan kung ang bata atong ipadula, no? Then sa arts, aesthetic development, mathematics, learning mathematics through exploration activities, no? Sa atong physical and natural environment, learning science through experimentation, observation, and predicting outcomes, ug uban pa, no? Then language, literacy, and communication kanigyud. If you will allow children to play, if you will allow children to express themselves, no, and give them a very healthy and meaningful environment, ma-amaze ka na lang, manggawa sa ila ang different learnings, no,
mga nagkalain-lain nga mga language nga ilang ma-learn, no? Saka sila yung mga questions and clarifications nga makita nimo nga they're interested. They're really interested to learn. So the learning areas sa kindergarten, mao kini siyang mga sumusunod. So dili na nako basahon, ug makita ninyo nga pag-abot sa grade 1, once they are prepared, no? Ang foundation na laid down na daan sa kindergarten, especially self-confidence na ang mastery sa very basic and very simple nga mga concepts and skills, pag-abot sa grade 1, mao na ni ang ilang mga subjects. So, that is why ako gid siyang gi-lay down sa inyo para makita ninyo unsa ka importante kani nga level. So, pag grade 2 na, ang grade 3 sa inyong anak, i-try ko og recall, no? Flashback. How are they when they were still in kinder and grade 1? Were they able to master the very basic skills? Now, it's up to you to answer. Now, ako pong lakbitan o pahibalukan ninyo nga tungod sa desire sa atong departamento sa DepEd, i-continue gyud ang education sa mga bata in spite of the pandemic. Aduna kitay mga nagkalain-lain nga mga pamaagi to reach out to you as parents. First is the self-learning modules. So, kamusta ang inyong pag-handle sa modules? Ikaduha, kung laayan ang bata, no? Doon na sa offer ng online classes. Depende kung adunay resources, no? Ang mga ginikanan. Ikatulo, doon na sa gitawag nato radio-based instruction or RBI, unsa man ang lessons nga nadiha. Kung kana ang base, gibasihan gyapon ang module. And then, live on air, specific schedule, doon ay specific schedule. And remember, all grade levels from kindergarten to grade 6 and even senior high, no? Senior grade 7 and then junior and senior high. Dayon, doon na sa tay bag-o karon, kaning gitawag og radio-based instruction, canned. Ang buot pasabot ani kung busy gid kay ang ginikanan, wala gid siya during daytime, on weekends lang. So, pwede magamit sa USB. Ngayon nagkopya sa teacher and then mag-abay ang ginikanan, kamo nga ginikanan, samtang nag-answer ang bata sa module, ang aduna po'y gitawag nato og recorded lessons, no, nga anchored by the teacher. And then, gawas ana, ang dunay mga resources na pwede maka-access, no, sa videos, doon na po tayo interactive videos based from the self-learning modules. And then kung naapag yung mga lisod-lisod na topics, gihimuan niya po na siya interactive videos based from the teacher's enrichment activities. Gawas ana, doon ay call and text messages as a reminder, pagpangamusta, video call, no, gipabasa, pinaagi sa video call, and then doon na tayo mga virtual orientation and meetings, and virtual parent-teacher conferences and consultation schedules, and most of all, home visitation. So, grabe gud kaayo ang effort sa atong departamento sa DepEd, including the teachers and administrators, just to really help you and support you. And I know nga nag-struggle gud mo sa inyo pag-handle sa mga bata. The part 3 and the most important portion is the reading interventions. No? I hope kani nga mga pamaagi makatabang kaninyo, no? Aron ma-address ang katong mga gitawag nato challenge readers. So even if you are already in kindergarten, grade 1, grade 2, and grade 3, nga ang mga bata is naglisod pa og dumdum, no, sa sound, sa letter, naglisod og spell out sa word, naglabaw sa tanan, kaning basic yun nga pagbasa, no, reading skills and comprehension. So, I hope makatabang ni siya. Ang first na intervention, which is very common, nga gigamit even during face-to-face,
is to allow children to listen to music, no? Kaning song. So, while bisan na ang bata na siya gi-answer, naghimo siya sa module, makatabang nga ma-familiarize niya on how to utter the sound properly. Tulo lang man ang gikinahanglan pag-master sa alphabet knowledge. First is to identify pag-ila, the name, no? Identify the name of the letter, pag-ila sa ngalan sa letra. Ikaduha is to sound the letter, no? Pag-ila sa tingog sa maong letra. And of course, it's very important also to write properly the alphabet, no? You following the blue, red, blue lines and holding the pencil properly. So, dili na kain ako na siya palawmon, pero makatabang kaayo ang pagpaminaw, no? Pagtanaw sa video o pagpaminaw sa audio, no? Ang mga nagkalain-lain nga mga alphabet songs. So, daghan kayo na siya available online. A, B, C, D, E, F, G. No? So, kana siya, dako kayo na siya natabang. And that is another form of intervention. Pero, dili sa dato kalimtan, since gi-motivate ta, gi-encourage ta to use mother tongue, no? Ang kaning Binisaya. Okay? Pwede po na ito gamitan o mga Binisaya nga mga objects nga makarelate gyud ang bata, gamit gyud sa bata. Sama sa, okay, adlaw, makakita siya adlaw, no? Referring to the sun. So, adlaw, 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 bola, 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 Pwede din siya maghawid og real good nga material, object, kandila. Kandila, kandila, ka. Kandila, kandila, ka. Dahon, dahon, da. Dahon, dahon, da. O, makakita kutsara, samtang gakaon. Kutsara, kutsara, ka. Kutsara, kutsara, ka. So, kana. No? So, teaching the sound of the letter using real objects, kanang iyag yung mahawiran, iyag yung magunitan, na doon na gid siya visual, no, experience, ang object, like object, and then, aduna dayoy tingog or sound, no, rhythm, nga iyang madunggan. Okay, that's intervention number 1. Another intervention is the name and sound of the letter. Makaingon siguro mo nga, basic man jud kay na siya, ma'am, kanang kabalo naman ni ana. Yes, because mo na ni siya gigamit sa kinder, sa grade 1, sa grade 2, and grade 3. But this time it's different, no? Ang akong gusto inyong obserbahan o makita ninyo unya, pinaagi sa pagtanaw ni ani nga video. So just observe and watch. The objective is to master the name and sound of the letter M. Hello mga bata! Ako si Ma'am Grace. Ang atong tun-an karon mao ang unang letra sa alpabetong Binisaya. Atong tun-an ang ngalan sa letra or the name of the letter. Magbasa kita ng letrang M. Mao kini ang letrang M. Kini ang dako nga letra or uppercase letter M.
M, M. Kini ang gamay nga letra or lowercase letter m, M, M. Kini ang dako ug gamay nga letra or uppercase and lowercase letter M, M, M. Magtis kita kung makakita kamo niini nga hulagway o makadungog niini nga tingog, kamo na ang musunod. M, M, M. M, M, M. M, M, M. Maayo mga bata, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pag-awat, pagsunod, ug ako nang hinaot nga kamo kanunay mag-practice aron ma-master ninyo ang ngalan sa letrang M. Kato siya is an example kung unsay pamaagi pagtutlo sa usa ka letra. If you notice, walay laing makita ang bata kundili ang letrang M. So when you introduce the letter, the name of the letter, iklaro ang dako nga letra o gamay nga letra o nganlan kini. Wala nay lain, walay picture, wala. Just prepare a small cut-out piece of bond paper. Kung walay bond paper, mas maayo nga cartoon, no? Gagikat lang kanang cartoon sa sigarilyo nga limpyo ang atubangan. Dito isulat gamit ang pwede Crayola nga black, pwede pod nga pencil pen. Now gituyo nako nga red ang color para malahi siya sa uban, no? So when you introduce a specific letter, dapat maura gid na ilang makita. So, imo na siyang anam-anamon pag-introduce, wala na'y daghang istorya. M, M, M. Ang gamay na pod. M, M, M. And then, do it together. M, M, M. That's all, no? So, walay laing distraction. Just the letter. Next, pag ma-master na nila ang ngalan sa letra, kini ang sunod nga buhaton. Hi mga bata! Kamusta? Ako si Ma'am Grace. Ang atong tunan karon, mao ang mga pulong nga nagsugod sa letrang M. Magbasa kita. Kung makakita ka mo ni ani nga hulagway, ug makadungog ka mo ni ani nga tingog, kamo ang musunod. Awaton lang si Ma'am Grace.
Mga pulong nga nagsugod sa letrang M. Mais. Mais. Mani. Mani. Mantika. Mantika. Mangga. Mangga. Manok. Manok. Maleta. Maleta. Mata. Mata. Mama. Mama. Bye! Okay. So, kung na-notice ninyo, makaingon siguro mo nga, ay, mo naman ang among gabuhaton, mo naman ang gabuhaton ni teacher, mo naman ang gabuhaton sa balay, pero dili man gyud maminaw ang bata, no? Dili man gyud siya moawat. Isa sa makatabang kung ga-introduce pa kita sa concept or sa lesson pag ila sa tingog sa letra is that kinahanglan gyud ka og picture. So kung mahimo aduna kay picture, and if you notice nga ang sinugdanan nga tingog kung unsa nga letra ang gi-emphasize no concept for that week, like for example, letter M, kung na-notice ninyo, nakapula ang iyang color para mulahi gyud siya, para mutatak gyud sa bata, no? So pareha ra gyapon ana, you can use a strip of squared bond paper or kanang cartoon para hard siya, and then ibutang diha ang letra, gamay nga letra nga M, and then with the picture. In pamaagi sa pagtula, i-match ka na siya, no? So murag gadulaon lang siya. Pero hinumdumi unsay nakalahi adto is the manner of introducing the sound of the letter. Diretso, short, pero klaro. Walay daghang istorya, walay daghang adlib, no? So kung ato siguro na siyang himuon on a daily basis, hangtod nga ma-master na niya, then posible nga makatabang nga mahinumduman na niya. So, pareha ang procedure. Mag-introduce sa letter,
na napoy letter A, pareha ra gyapon ang procedure. Dili na akong i-play tanan ha. Tagaan lang muna akong sample nga ang pamaagi sa pag introduce sa letter is short, accurate, brief, and concise. Dire-diretso. Walay daghang. Hello mga bata! Grace. Ang atong tun-an karon mao ang ikaduha nga letra sa alpabetong Binisaya. Atong tun-an ang ngalan sa letra. Magbasa kita ang case letter. A, A, A. Kini ang gamay nga letra or lowercase letter. A, A, A. Okay. So, dili na nako to tiwason, no? Kung mag-introduce na sa taog lahi nga letra, letter T, for example, pareha ra gihapon adto. Iklaro, accurate, remember the ABC, accurate, brief, and concise. Letter A, ang iyang tingog, no? Dire-diretso. Big letters, small letters, wala na'y daghang istorya. O ang pag-introduce po dayon sa sound of the letter, ipareha ra gyapon sa letter M. Gamiti kini siya og katong gamay nga strip sa paper, squared siya, gadunay letter, unya picture. Oh? And then, kung ma-master na niya ang tulo, out of the 3 letter or 4, kung dugangan natong letter Y, no? Kung ma-master na niya, pwede na dayon ta makatudlo o decoding, no? Mag-decode na dayon kita. But it is also very important na ang bata makahibalo na aduna di ay gitawag natog silaba sa pulong, kanang pagbahin-bahin. So, unsaon man na siya? Anong kinahanglan man gina siya, ma'am? No? Tungod kay, ato practice ang bata nga maminaw. So, it is by practicing that, because it's another skill. Listening is another skill. For example, dili pa man niya mabasa, pero pinaagi sa picture, pwede niya ma-identify kung unsa ka na nga object. So, pananglitan, manok. Manok. So, pwede nimo siya ipaklap sa iyang hand, manok. By doing that, makabalo siya nga, ang pulong di ay is naa siya'y silaban o gibahin-bahin siya. Another example is mangga. No? Mangga. Pinakabahin. Duha. Okay. Mantika. Pila kabahin? Tulo. No? And then, you can also start asking new word na pwede sad kamingon. Sige, for example, magsulti kag pangalan nga nagsugod og letter M. Pananglitan, Monica. Monica. Melanie. Melanie. So, mag-start na siya og think, mag-exercise ang iyang brain na unsa pay mga pulong, mga ngalan na nagsugod og letter M. And that is higher thinking order skill. No? So, kana siya. So, count the syllables in words. Pwede ninyo gamiton katong mga pulong nga gi-introduce na dinha sa letter M, letter A, o letter T. For example, sa letter A, adlaw. No? Ahos. Unsa pa? Avocado, ampalaya, alugbati. Sa letter T, pwede talong, telepono, tambal, o uban pa. Ang ikaupat, playing with letters. Out of this word, no, or out of these letters na imong na-introduce, you can make a word out of that. You can start by decoding. Unsaon man, pananglitan. Natudluan na nimo siya sa sound sa letter M and letter A. So you can play with it. Gamit na sad ang strip of paper, squared siya, nga dunay marka nga A, M. So, imo siyang ipasound. So, A,
Isumpay. Ma. Okay, that's decoding. Wala pa siya'y idea, walay meaning. Ang iya lang is nag-play siya sa word, no? So imong gigamitan siya nga mag-manipulate siya adtong small square nga papers with letters. So, Kung imo na siyang isumpay, mom. And then, mama. And then, common man na sa iya nga pulong, moingon din siya, mama. Na ako'y mama. Ang ngalan sa akong mama, si Maria. Ang ngalan sa akong mama, si Nene. Si Mama Nene. No? So, that is already comprehension. At first is nagdula-dula lang siya, iyang gibali-bali ang letter, walay meaning na sa iya, no? Or, kaniganing mom, pag-ingon og mom, ay ang akong mom kay si Mom Grace. Ang akong mom sa daycare kay si Mom Lydia. No? So, naana din siya ma-associate. And that is already comprehension. Okay. Karon, kung na-introduce na nimo ang letter T, A and T, pwede na sabi mo na siya dulaon gihapon. So, no? At, again, that's decoding. Nag-practice lang siya og manipulate, no? Iya lang gi-rumble-rumble ang letters. And then, nagtudlo ka na og blending. That's ta, no? And then, tat, and then, ta, tata. Sabi siya, uy, na ako'y tata. Ang akong silingan, ang iyang pangalan, tata. Na ako'y tita nga tata. Mga na rin sila. So, nakada rin sila yung ma-associate. So, that's the beauty of introducing mother tongue. No? Nga ang atong gigamit is kanang binisaya kay automatic na ang ilang association, comprehension, then meaningful ang ilang learning. No? Okay. Unsa pa yun? So, ang ikalima, kung naka-introduce ka na og letter Y, naka-introduce ka na og M, A, T, daghan kayo imong pwede maporma ni ana nga mga letra. No? So, unsa man nga mga letra? So, we are nata sa ikalima nga intervention, playing with words. So, out of these letters, M, A, T, dugangan pa nato og Y, no? Pananglita na kay na-form diri nga mama, no? Tata, yaya, no? Kung ato na siyang idula ang mga letter, ato na siyang isumpay-sumpay, we can form a word, mama. So, usa ka strip sa papel, mama. Tata, yaya, mata, taya, maya, tatay, mamay. If you notice, there are only 4 letters. You introduce only letter M, letter A, letter T, and letter Y. But out of the 4 letters, you were able to form 8 words. Imagine, no? And then, pag mubasa na ang bata anak, napag-meaning na sa iya tungod kay kailaman siya. Iya man ang na-experience. No? Nadunggan man na niya, nasabta niya. And that is comprehension. No? So, kung nahimo na nato dito sa balay, pwede dayon himo nato na siya nga words, kay daghan man, mga pulong para ni ani nga simanaha. Or bisag ani nga duha ka simana. So, ang strips of paper, pwede niya ipilit dito sa dingding. Before siya mag-TV, before siya matulog, o inigmata niya, iyan ang basa-basahon. So, tawag na to ana is word wall. No? So, imo na iyan ang ibasa-basahon para iyang ma-familiarize kinitanan nga mga pulong. So, I hope inyo na siyang makita. Wala ta nagkuha og mga pulong nga bisag asa lang. Dito na siya gikuha
sa katong pulong or mga letters na inyong gi-introduce. Okay? So, nasabtan? No? So, mo na gitawag og playing with words. Another, out of those words nga inyong naporma, gipilit na siya dito sa wall, no? Gipilit na siya dito sa dingding, i-arrange na siya dito, nga kanang eye level lang na makita niya. Pwede sa dato tagaan og lahi na pud nga flavor sa pagdula, no? Although ga-study mo pero in a form of a game. Ang tawag ani niya is spot the different word. Spot the different word. Unsaon man ni siya? So, naa naman naka-introduce ka na word nga tata. Mama. Tata. Tata. If you notice, ang akong gigamit nga beginning sound letter is red. No? So kung mahimo inyo nang maawat para ang beginning reader katong gatuon pagyud og basa or ga-review pagyud pag master og basa kay naa na sila sa grade 2 karon or grade 3 nga naglisod pagyud og basa, so ibalik nato. Gituyo na siya nga pula para makita niya nga, uy, diri ita magsugod sa una from left to right. So, tanawa ang sinugdanan nga letra. Asa diha ang nakalahi. Unsay nakalahi. So, dali ra kaayo ang iyang pag-identify. So, out of those strips of paper, again, nga naka siya sa bond paper, pwede din niya mo ipakuha. So nawala na, yan ang gikuha. Unya, ipabasa dayon kaniya, ipasugod og blend. Unsa gani ni siya, anak? So, tata, tata, tata. Okay. Sunod, unsay nakalahi ni ani nga pulong? Tanawa ang sinugdanan nga letra. Kuhaa. Unsay nabilin? Mama, mama, mama. Okay? Is that reading? Yes. Do na by comprehension nga nahitabo? Yes. Is it meaningful? Yes, because those words are again familiar. Why? Because mao man na ang iyang pinulungan, mao man na ang mother tongue. Okay, so ipabasa ang mga pulong nga napili. Sunod, intervention number 7. Spot the same words. Kung ganina, unsay nakalahi, karon unsay pareho. Importante kaayo ni siya nga skill because, again, ga-practice pa man siya og reading. Iyang ma-discriminate unsay nakalahi, unsay pareho. So, unsa man ang the same words. Again, anak. So, ino ninyo again, anak. Otro, akong pahinumduman nga tanawa ang sinugdanan nga letra. So, pula gyud ang inyong ibutang para makatch gyud ang iyang attention. Kuhaa ang mga pulong nga pareho. Okay. Unsa may nabilin? Kani, kuhaa ang mga pulong nga magkapareho. Unsa may nabilin? So, ipabasa, mama, tata. So, that's intervention number 7. So, kani siya, mga simple ra kaayo kini nga mga pulong, no? Mga simple ra kaini nga mga pulong in which kung as parents nga kamo man gid ang ga-assist, no, and even guardians, kung inyo na ni siya nga ma-master, ma-embrace nga sistema, ibalik-balik lang kani siya nga pamaagi pag-introduce sa nagkalain-lain nga mga letra, I'm sure aduna gayoy improvement ang bata. Kani siya nga mga intervention para lamang kini sa katong naglisod jud og dumdum, no? Kung unsa ni nga mga sound. Nganong dili makabasa ang bata tungkol wala siya nakaila sa tingog, wala siya mastery. So, hangtod nga gradually
Ma-take up ang tanan nga mga letra, no? Sama sa letter S, letter K, L. So, lala, kaka, sasa. So, imo na din siyang i-mix. Saya, tasa, kama, no? Kanang mangingana nga mga pulong. So, pareha lang ang procedure. Ang imong ipadula are strips of words nga familiar sa iya o hungkod to ang gitudlo kaniya. So, kana lang sa ang pinaka-basic. Dili na kay nato taason, tungod kay kinahanglan man ni nato siya i-apply. So, I think that's all. Very short siya, but I hope it is meaningful and you will find time to practice. Remember always, ang akong gihatag na technique is that dapat remember the ABC. It should be accurate, brief, and concise. Itudlo lang kung unsay ang idea. Dili kayo daghanon, dili kayo mo nga complicated. Make it short, make it meaningful, and most of all, kanang dili kayo taason ang session sa reading. Pero consistent siya. Make it in a daily basis, but very short ang time aron dili ang bata makahuyan, masumhan o saputon. Thank you, and once again, good afternoon.